Ako si 𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 Kini ang Sugbo News Update Live. Dako na kaayo ang kausaban sa serbisyo sa Provincial ug District Hospital sa Sugbo. Sa Tuburan District Hospital, libre na ang bedsheets, blankets, pillows ug pillowcases sa mga pasyente. Adunay bagong equipments, air-conditioned ang mga rooms. Adunay bagong supplies sa mga tambal. Ikumpara kaniadto, dako na gyud kaayo ang kausaban. Atong paminawon ang interview ni Alan Domingo sa Balitang Disdak. Nato sa ilahang supply room. Uni amazing kaayo kay kung datong tanawan mo nilang supply unya kini lang supply like ito nakita karon dok mo ni siya no kuan ni madala sa ilahang mga pasyente mo ni level up or upgraded version sa ilahang serbisyo mo ni siya karon ang murag advancement or upgrade sa atong supply chain kay marang-arang na gyud siya kay ang linens nato atong mga bedsheets hasta unlan ipadala nato uli sa pasyente dili na siya i-reuse ihatag na gini siya nato gawa sa linen do na tayo medical kit to kuan pa soon coming o say sulod sa atong medical kit to ang medical kit na siya gamay nga alcohol na siya ay ato ang I hope murag na towel nga gamay na asad siya ay toothbrush toothpaste murag na baso na leucoplast. May mo ni ang linen nga gikuan ni doktor no mo na siya ang punda pillowcase pillowcase mo ni ang iyahang kanang fitted linen para sa katre punda sa katre nga in fairness ang ilang tila kuan jud ha dili ingon nga katong murag sakos sarina kuan jud nindot siya nindot siya oo First Zero Hunger Run sa Kapitolyo, andam na. Sa Cebu Provincial Capitol, nagtigom ang mga sakop sa Cebu Provincial Sports Commission, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine National Police, Cebu City Transportation Office, Provincial Health Office ug uban pang concerned government offices. Ilang gituki ang kaandam sa Zero Hunger Run. Giplastada ang traffic management plan, temporary road closures, medical response, seguridad sa mga participants ug ang kahapsay sa lumba sa dagan. Adunay 600 ka runners nga nagparehistro sa 21K, 1,200 sa 12K, 800 sa 6K, 215 sa 3K, samtang 576 sa 1K. Mao kadto ang naglangkob sa Sugbo News Update Live. At tangi ang uban pang mga balita dinhi lang sa Sugbo News.